Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Asa ta mga on, Abel? Agal ko nimo, mukha sa ta. Ato lang ta sa imong tiya. Kana, the best kay dito, Beda. Ha? Ato, tama nga ako sa Muntia, sa ilang istay bakasyan. Okay, tana. Pero, bay, Oh. kaniyat, kanang mo tanan Ano? ako, doon Ano? na ako, kinabilin tao dito, suga naman tao niya, oy. Daghan kay mga on niya, hasta tanang mga driver sa driver, ha? Driver sa balawal, niya ka ng mga rider, di ba niya? Anak mga on niya. Napatingali. Sige, uy, ato na ta. Sige, tara. Asa ko mo angkas? Tural, ari ka mo angkas ako. Sabay. Anak mo rin siya. Aw. Ato yung kaangkas sa Beloy, lain mo kay ari ka mo angkas, kamoy uyam, yari ka mo angkas ako. Sige, go, daghanag storya ha. Usara akong pangutana, okay. Sige. Ayaw na din rin ako. Silos na kumigo taon. Pligro kayo. Kita niyo magkatsula. Na? Buang hanggaw yan mo inting. Dali na pero kapo taon tapos makasay silang istay bakasihan. Imuro ba na tiya ba no? Ako lang tiya. Ay, manang. Asa na nga akong titi, ha? Ang among titi nga gi-order, asa na? Kanang wa pa ni Aidong. Maya. Dong, kadiyot lang ha. Kaniyat, gaya ka lang. Ako na ihatod do, pasensya. Pagdali, let's Leche! Dong, di ara oh. Ay, Yabag na. Waminal. Oo, oh, pasayloain taon ko to. nagtanghag ka lang. Tanawa, nayabaan ko sa sabaw snukos pag yun. Hugaw akong karasulis. Pasayloain taon ko to. Uy, ano nang katawa mo mga kakibot? Kakibot, imong nawan ni pilit ang mata snukos. Uy, usa. Sorry dong ha, sorry. Ay ako trapuhan. Ay wag yun ako matuyo dong. Uyon sa o napadulong ko ng akong ang kaning tiil ba maong Naging istorya, sorry. Sorry. Sorry di eh. Sorry. Left and right. Ano, laban mo? Ha? Laban mo! Bugiro ni boy. Ano siya ang bugiro? Ha? Ang bugiro na eh? Gusto mo? Pamukan mo siyang o? Oops! Pistola. Kini! Usaman, gusto mo mukaos bala ining akong 45? Ha? Dagan malagi mo. Nialibuag yung taon Tuga-tugara. na ako, customers. Nanghagis ka man in taon dong, oy. Kana, tungod kay naglagot ko. Sa tao to. Ano, dagan na yung mga tao sa tindahan di istay bakasihan ba yun? Ano ka niya eh? Asa ko sa abay taon? Para ano oy? Ano nagan mo? Kuan kani dunay nangagis. Nagbabato siya nga mas. Unsa? Nanghagis? Loy gani kay to si nang istay kay Gilamparo. Unsa? Ay, Bayabel! May kiniyara ka na! Sinang istay ko na, gilamparo! Sa? Oh! Kinsa naglamparo kang ate? Kisa bay? Sir, si Federico, sir, anak ni Don Rafael. Oh! Federico. Baiting. Abay. Charity, dali lang mo ha. Ha? Unsay diri lang mo? Asa di ka? Ato na gusti. Dali lang mo. Kitingalig mamong mo. Pero, Abel, Lagi. Patuon ako. Baiting, dali lang mo ha. Isa mo pagdool ito. unya ikaw, tingali ko unsay buhaton anang Federico nimo. Ay, kabala ka. Pakiloy lang ko, pakiloy lang. Uy, siguro ka. Ayaw, lagi, kabala ka. Naunsa ka ba? Okay, pagsalig na ko. Sige, diyan mo. Ay, magkabala ka na. Apik, bay, apik! Inting tingali ko si mahitabo ni Abel. Salig lang, kalma pagkatao na. Di na madili-dili yung pagkatao. Yang ibon.
Maluoy ka intawon, Dong. Baloy! Maluoy ka, Dong. May nga gipamatkon tika. Basin wa ka makailala ko Bantay ka na. Kaila ko di mo, Dong. Kisa man ko. Ikaw si Federico, anak ni Don Rafael. Oh, naman din na. O niya, di ka magamping. Pita ni mo eh. Maubitang nanghayo na kong sorry ni mo, Dong. Kabantay ka na ko. Simuta ko. Nalimaho ko nukos. Tungod di mo. Dong, wa man intaon ako tuyo, Mau nga Napandol magmatgon ka. ko. Magmatgon lagi ka. Kasabot ka. Ha? Kasabot ka ba? Wato ha? Wato. Niya pa. To. Baya. Ang ako mangkamot mo inipiti inuumbuha nga. May mikunit sa kong kamot. Ayaw sir, luoy kayo nga kung tiya sir. Ikaw na sad. Ang iyo lang ako sir, ayaw taon. Iguan na taon is tiyan ako. Tiyan ako istay ba. Nga la panuhon pa nimo magkaluloy kayo. Wardahin mo na kang kontrabidas buhay ko na. Suwan. Gusto kang bukan ti kasi mong Ayaw lang sir. Tiya, dali. Doon ako, Dong tiya. Abel, salamat intaon nga niabot ka. Kabantay ko. Wardag salig kayo ng tawhana, ha? Ay, wa man intaon, Dong, oy. Dali na tiya. Sa mag-isa ni mo tiya nga nganong gilaparo man ka ni sir. Nayaban ko sa sabaw sa nukos. Nanimaho kong nukos. Uy. Tungod siyang kadanghag. Na maudi ay. Kabantay ka? Sir, subat sila pa. Ano man taon? Ako ibang nga sorry sa naitabo ni mo sir. Pasayluway lang taon akong tiya sir. Okay? Pasaylo. Kinip. Abel! Ay, ginoo ko! Okay, kabantay. Naigo ka. Okay ra ko tiya. Okay ra ko. Dali tiya. Pangayo pa saylo ni sir. Pangayo sorry. Sorry, sir. Sorry. Sorry. Ni ay laparoy. Nahuwiran. Gusto na. Sir. Maya. Tiya, dali na tayo. Dali na. So na lang sabay. Sir, ako nang pasudlo na kung tiya sa sabay. Dali tiya, dali. Upoy malagi. Abi na kong isog. Ay, lang makita ng binili ko. Bayaran sa kang 50,000. Buang siya. Yang dool ka daw. Gusto lang kong manikuro. Basi kung sa iyang gibuhat ni Abel. Oh, ikaw ko daw. Sige, gusto mo ka. Tanan ko yung ati ka. Maya, wala mo gawas. Kabantay mo. Handok niya ito. Blago trabaho niya ito. Tawan ibaw ka. Klaro Hindi ang sukmag. Naku siya. Ikaw mo idigo, di ba? Ako sadihan, ako'y nisukbag niya. Baya, nilihay siya. O ikaw po ang naigo. Mauli, mo na kakimot. Naglagot. Kakimot tanawa. Tanawa ka ng kriminal. Ay, nagsingabot tanawa. Uy! W. Wow! What a small world! Ikaw gyapon gini, beauty baby? Pretty baby? Mangaon mi diri. Come on. Dali. Mangaon mo. Ako'y bayad. Pretty baby. Ayaw lang. Makabayad man mi. Baya, giinsulto mo ako, pretty baby. Dire! Ayaw kugak sa ba. Aron di ka magbahay. Pakapinan ako kiss. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!